Buhatan nga gibiyaan sa naparot nga kandidato pagka-BC Mayor sa Sugbo kanhi Cebu City Councilor Mary Ann de los Santos Gihimulbolan usab. Ang nasoy buhatan gikatakda utong okupahan sa bagong napiling konsehal nga si Niña Mabatid. Ani ang report. Nakugang ang mga staff ni Konsehal Niña Mabatid sa pagsulod sa ilang opisina aron andamon unta sa unang adlaw sa ilang official duty. Kinitungod kay nahanaw naman ang mga butang sulod sa buhatan. Mga lamesa, bangko ug mga kabinet nga alang sa mga staff nahawa na. Gustuhon man sa mga kawani nga magsugod silang trabaho apan hasol sa ilang bahin. Gihulagway nila nga dili haom sa trabaho ilabi na kung aduna sila'y dawatong mga bisita. Gawa sa gilangkat nga double wall o giputol nga handle sa railing sa hagdanan, peligro usab ang wiring sa kuryente. Wa hinuon hilabti ang mga tiles ug ceiling sa opisina. So we will be having a meeting kay gahapon o taking manggod na busy. Kaya if only we've known earlier nga mao day ni ang mahitabo, maybe we could have made mga plans na para naatay ka ng course of action ba with the situation. Wa pa mahibaw ikun kinsa ang nagtangtang sa mabutang sulod sa nasoyng buhatan. Apan nagtuo ang mga staff sa bagong konsehal nga ang opisyal nga ilang gisundan ang naghimo nini. So, mo na lang niya mo ang nakita nga it's so sad nga dili gid siya kanang kuan ready di magamit kay ang mga electric wirings, ang mga everything electrical concerns dili gid siya pa functional kay taas we don't want to take any risk kay we need to check on that kay importante kay na siya. So Gitawgan unta og suway sa mga sakop sa media si Konsehal de los Santos apan dili makontak ang iyahang telepono. Sa miaging semana gibakbak ni Kanhi Usab ang mga butang nga anaa sa mayor's office sanglit personal niyang kwarta kuno ang gigamit. Si Usmeña ug de los Santos nagparis sa nakalabayng eleksyon apan nangapukan. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.